Mayong gabi sa tanan mga kaigsunan diya ni Kristo, hinaot nga naa kamo sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay, uban sa membro sa inyong banay nga magmalipayon o naginabitay sa grasya sa Diyos. Magpadayon ako mga igsoon sa pag-ibanjalay sa pulog sa Ginoo, igo raman ako nagtabang sa pag-ibanjalize niini, nagtabang sa mga pari o mga pastor. Kay kabalo ako nga kulang sa panahon ang mga pari o mga pastor alang sa pag-ibanjalize sa pulong sa Ginoo. Mabasa kini mga igsoon sa propeta diha sa Epeso. Epeso 4, versikulo 4, kapitulo 4, tudling ngadto sa 8 mga kaigsoonan. Nagkanayon. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang kaginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag, may usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaat sa tanan. Ang matag usa kanato gitagaan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo kay nag-ingon ang kasulatan. Sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghag mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios mga kaigsoonan. Ang pulong sa Ginoo. Dalay gyud ang Dios mga kaigsoonan, dalay gyud ang atong usa ka Dios ug usa ka tagiya sa atong kinabuhi. Unsa may gipasabot sa giingon pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya sa ato pa mikunsad ngadto sa kailadman sa yuta. Busa siya mikunsad mao usab ang mikayab saylo pas sa kalangitan aron pagpuno ang tibuok universo sa iyang presensya. Ang gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostolis, ang uban mga propeta. So ang gasa mga igsoon nga giingon sa atong Ginoong Hesukristo mao ang uban gihimong mga apostolis o ang uban gihimong mga propeta o ang uban gihimong mga pastor o ang uban maghimong mga magtutudlo o ang uban gihimong mga ibang evangelist. Mao kana nga aron sa pag-andam sa tibuok Kristohanong sa katawang Kristohanong buluhaton, mao kana ang gimo ni Hesukristo mga igsoon. So may usa lamang kalawas o usa ka espiritu. So mao kana ang gasa na karon gabi nga atong nabasa o hinaot nga ato kanang masilsil sa alimpatakan mga igsoon aron ato kanang kapuyan o hinaot nga magmalipayon kita uban sa grasya sa Dios nga may giingon lamang nga may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ug usa lamang ka Ginoo ug usa ka pagtuo. Walay laing pagtuo kanato mga igsoon ug walay laing Ginoo kundili ang atong labing gamanang Dios. Hinaot nga masabda nato ni ug hinaot nga ato kining puy-an uban sa gasa sa Ginoo. Sa ngalan ni Hesus mga igsoon. Amen.